Sa kabagong himugso nga baby boy ang gibilin gawa sa usa ka balay sa General Santos City. Matod sa tag-iya sa balay sa Purok Paradise sa Barangay Heights nga si Jake Tadol, kadlawon dihang nadungog sa iyang anak ang hilak sa baby. Pagawas niya, nakita niya ang baby nga walay tapot sa lawas ug nagkahugaw na kay gipatong ra sa sako sa semento gawas ilang gate. Anaa pasab ang inunlan sa bata. Daw sama kuno kini kadako sa litro sa soft drinks. Busa, human og limpyo, gidala-gilayon nila ang bata sa health center sa mga barangay. Matod sa barangay kapitan nga wala sila na monitor nga nanganak silang lugar sa karon. Apan nanawagan kini sa inahan sa bata nga mopatimaw aron matabangan. Ana-ana sa DSWD ang bata. Murag gikumos pud akong kasing-kasing. Ato na lang kuhaon ni ipagi na lang nato ni proseso. Kung wala may mo kuanan buhi na lang namo Kung mahimo lang unta, kung kuan amo na lang tong kuanon. Adapon. Sa nanay na nagtapon ng anak niya, sana makonsensya ka naman. Wag ka lang maya na na tinapon mo yung bata. So punta ka lang dito sa barangay para makuha mo yung bata. So konting lang din na i-counseling siguro perhaps. So